Gayam no itimplaan data itikapta. Intimplahan ka lang itikapin. Kastangunay nga isam mo kanya kang kain. Paray! Harintay! Aniya, dahil akong pare kung ta umunapay ko mga igop ko kit agpukpuk ka maidiror. Ganda siguro masapol na Paray! Harintay! Ay! Apay! Bigbigat nga umay kaagpuk-kapukaw. Diyak pa'y nagkape. Mabalay nga mo nagparay. Nakaunag kan. Magikapi ako mamod paray. Itimplaan na kan ni Kwarog. Kwarog, itimplaan ni pare ba daw? Wait lang. Agtugaw ka. Makaung-ungatag kay paray. Ay, madamdaman taon. Madi, no bigbigat nga agungat ka. Anto yung tikapay, tataba daw. Nagmayatay, di makikapay. Umigo pa man. Tapno may katungot mo. No, dapay ko mapandisal, paray. May mayat maday. Yalaan na ka iti pandisal. Mabit lang, tataba daw. Mangalak iti pandisal mo. Urayam ti pandisal. Wait, paray. Itatanalpas ka na nagkapay. Nangan kapayan iti pamigat dito'y balay. Thank you, paray. Nabsugat. Medita. Ibaga mo tirantam. Mabalin ko nga ibaga, paray. Darasam Naskin amaamwak, sakbay amapanak iji barangay haul. Wen, ibaga kon paray. Apa iti makder ka ngay, saka nagbanikas. Agungat at gaya man, paray. Ha? Agungat ka? Pagronda ang magmat na iti tanod mo, paray. Tinakawan na kami, dirabe. Anyat tinakaw da. Talo akapan nga Eric, titinakaw da. Ay, agasam dats. Baybayan yun sa may dito barangay yaw. Da kayong opisyalis di barangay. Nangrunaking ka, paray. Ay, kalma, paray. Ay, saan na ka basta-basta pagkalkalmahin, paray? Agasam day tatinakaw da at talo akapan nga Eric nga. Ay, payabak nagiti tanod ita. Wait, naskin lang. Numay sublay, italo akapan nga Eric ko, paray. Tandaan talo akapan nga Eric. Agung-ungot ni Kapitan. Tapang ikagawad. Napan ka nun nagreklamo ni kabadong ijibalay da itay bigbigat. Natakaw ka nung ngamin jitalo akaban nga Eric da dita balay da. Awan mo ti mataktakawan dito barangay tayaw. Isulang, mate. Mas daawak nga ron, mate. Nakapadlak ka no, mati nang idulinan da kadagisay nga Eric. Imposible, mate, Iso amapan kayo amin at anod iji barangay hall. Takasarita na kayo ni Kapitan. Ay, sigurado man na maungtan kami. Shit! Kunak no, ungtan na tayo ni Kapitanan. Ay, ungtan na tayo. Agungot ti kasta. Iwaras-waras na lang ti panagkita na. Kan agbus-busing arjay agung namat. Kasta no agungot ni Uncle Kao. Kasta nga agungat? Wang, imbag ata kasta lang. Dagiti daddo mga kapitan, bumugkaw da. Ay, naulay makgayam ni Kapitan no agungat. Nalpas ako na nagungat. Nalpas ko ni Kapitan. Kunak tumot kan ka. Ay, mayat gayam no agungat ni Kapitan. Ay, naguli mo ka, tada pa ibagana. Ay, mulmulagatan na tayo. Tada ibagana. Ay, naawatan dyan, di bagak. Ay, Kapitan. Ay, ada imbagam, Kapitan. Apay, di yun naawatan. Awan mat. Wan ko namlatan. Sakto latan ti mangipalawag kan kainton madamdama. Ay, un gayam, Kapitan. Naawatan mi. Approve. Agikin naawatan tayo na. Nawag, Kapitan. Nawatan na Sige. Agawin kayo. Kahit namnamag. Sada na maulit pa. Nga ada matakawa. Ay, diyak maawatan. Diyak ko na mga imbaga ni Kapitan. Awan ba't nang nangag ko? Siyakat na awatak amin nga inmulagat na. Un ataka anak-anak ka. Siyak nga katawa na awatak. Di ko na. Takwatin tayo no asino ti agtatakaw dito'y barangay. Katawan mo ti agtatakaw. Kat no natakawan ni tatabad ang idirabi Ay! Talo ka ba nga iri ka now? Apay nga iso na lang. Di ko na nga rod ni Angkal. Saan tayo nga urayan ang manayunan pa'y dagiti matakawan? Imbaga ni Kapitan diyata. Gatuwang.
Apay ngamin nga sa ngagsaw mat ni kapitan nga mulagatan na tayo lang mat. Kas ti ka barbaro nga style ti panakisarita na itan. Mata sa mata. Kasta gayam ti kaya tasawan ti mata sa mata. Iti ababaapan na agkamata. Kat mo sakit mat diatan. Ay, di nagsuruan tungan. Apay, napanam, binirbiro ka bigbigat. Adalayang na panak. Nakaringa kawan kamutan. Nayaw-awan mun sa manunday tapanunot mo. Ay, saan mo da? Nayawawa na sasawang may. Mapanak di tatirsina ni Marikwanang. Kay naggumatang itirika daw. Siya ako na, di mapangumadan. Saan? Siya. Malipatam tumanon di katangong. Kita niya ngayon nga rutaraminag. Dito'y kalaang balay. Ay, unay mo daytan ngay. Di mo ipapilit ti rumwar ba daw? Ni kumabadong puti ibaon ko arumwar. Ngam sabalin tumanon ti gatangan na. Kano nagsapamot arimwar di ta balayaw? Damdamaga nga raud no sa dino tinapanan na. Ngam di na mo't kayat ngay baga. Saan na nga imbagaan na pan, iti balay da kapitan? Na, anya nga iti inaramid na di ta balay da kapitan? Kano imbaga ni kapitan, natakawan kayo kanaw? Natakawan kamay? Talo kano akaban nga Eric, tinatakaw di ta balayaw, idi rabi eh. Anya? Iso nagdanag adagos ni kapitan. Ita, pinaayaban na amin dagiti tanod. Sigurado nga inungungtan na ida. Ay, kaasi mo dagita atanod maray. Uray da kami akagawad. Sigurado maungtan kami. Ay sige maray, agawid akaw. Kadya ngay gatgatangam arika daw. Ay saanan, agawid akaw. Badaw! Apay aya. Apay! Napan mo yung bagakin ni kapitan, anatakawan ta iti talo akaban nga iray? Kituin may. Iti nakariinga kita'y bigat. Awanay, dagiti talo akaban nga erikta. Kano napantain lako jay ilay, idi namin san alawas. Adaya mo tinlaklako da. Kano adapay lang kanyak di pinaglakon ta. Ayan na. Adda dito'y bulsa. Ay, kita agman nupod-numod laing. Dito'y manday, Sagsasangaribo mo da. Ay, ikan na mga rudin ay, di kwartak. Hagtal na ka. Tila mapan mo ibagbagakin ni kapitan. Nalipatan ngayon lako tagayam Unak no tinakaw da. Saan kami anak katagare, idi inungong tanda kami ni kapitan. Kasi gayam no agungal. Ay, kasjay na talaga, kagawad. Kinita na kami amin asaggaysa. Miningmingan na dagiti ropa may. Sana kami kinita nga agpababa agpangataw. Kay, anya nga timbagana. Awa mo imbagbagana. Or-orayan mi nga rod a pagsasawan na kami. Ngamawan mo't na oray mi asa una. Aw, kasano nga rod nga ibagayo nga inungtan na kayaw? Nawan mo timbagana. Iso tinang ibaga mo laang analpasan na nagungal. Talaga kasta ni Uncle Kuitan, kagawad. Kasta ti kabarbaro nga style na no agungay. Mangantan porog. Ito na. Itay pa yan nakadasar dagiti makan. Agsubo ako na Kapitan! Naimot na natuyang day, Jay. Ay, bedetan. Ay, ranata pa yung mangantam. Hey! Nakadi ayaban. Kamangan no at damat na patag nga ibagahanakan ka, angkay. Ni kapitan nga ikwaraw. Atay di kusina. Manugi kami kumanamangan nga madakamutan. Ay, nagmayakon no kasta. Uy, umay kan sa lang mo't makipangan. Saan mo? Talaga lang nga da kayat ko nga ibagakin ni kapitan. Umay ka nga rudain. Mangan kamutain, tanda kamut langain. Ay, mabalain ko araw. Ay kato na. Umay kan, di kagbabain. Mabain ako mako. Mabain ka na. Ay, sige man lang. Tangay pilitin na. Makipanganak ako. Ay na, nagmayat gayam ti makipangan dito'y balayaw, kapitan. Uwan
Ngam kababain mo, no ka na yun nagtimakipangan dito'y balayaw. Saan ka na, Kapitan? Ay, umay ka na ta. Wala, no isuti ko nam, Kapitan. Ay, anya di ko na mga ibagan. Ay, wun, Kapitan. Nandanimot din nalipatan gerantak nga ibaga. Ay, tangay nabsugan, ibaga mo na. Ay, ko ngamin, Kapitan. Ni badungkaw. Apay, di mo kunain at tinakaw da. Pagan ano da ngay mo't atakawon ni badungkaw. Ha! Oray man pa'y ipatakaw kaw. Awan mayat amang takaw kun kwa na. Imbay nanto pa imbaga anak takaw titalo kaban nga Eric yaw. Iso nga ro day ti umay ko ibagakun ka, Kapitan. Ha? Dayay talo kaban nga Eric may. Saan dati nakaw? Anya garon na. Inla ko may, Kapitan. Yay. In-report na at natakaw. Nakabawan na siguro ang Kapitan. Amumutan ni badungkaw, lumakayon. Adong dagiti malilipatan na. Sa painong takdagiti tanod kan kakagawan. Ay. Una yan apan nakailawan nyo, Kapitan. Ay. Kasano pa'y ama ibabawit di ungat ko ngay. Ay, ni badung ko ati ungtam, Kapitan. Hasta una ti buwan-buwan kan puya tayo nga nagrun-run dia. Saan matgayam nga natakaw di Eric ni Tata Buyadyong? Nakabawan na lagaya mga inla ko da. Makabawan nga. Pa'y mabualain, pinarigat na tayo. Isumati ko na kinanggal ka. Nagrigat pa'y matimako silapan. Masabat ko lang de tatatabadaw. Saan nga kamkamali nga cross ti jalan me. Kita mo? Ha? Ni tatabadaw nga. Ay, uwan. Ay, timing ta at kikita tayo. Makaungat ang awon. Ay, makauntak matman. Meow! Ay, abak! Ah. Tatabadaw! Ay, ne, timaliyaw matan. Umay dito'y ayan ta. Ada mat igam ng ice cream. Ha? Dua. Makakaungat kami kan tatabadaw! Ay. Apa nga yung bagam nga natakawan kayo nga sa anggayam? Among kadi! Inungungtan na kami ng kalkaw. Babagan iti ko silap. Ay, dispensarin nyo ka din Kastoy ti lumakay nga main. Lumakay kayong tumay. Mapadasan yung tumay ti agkabawa kas kanyak. Ice cream yaw. Sakay yaw. Ship, awatan ta. Ay, katuna. Ice cream ko naman. Ay, awatan ka. Makay na ice cream. Pakawanan da kan tatabadaw. Alam niya, di mo ulitin ti agi pulong-pulong no di mo pa'y siguradaw. Tapnosan kami amongtan. Agkape ka inting tanasamit kan medyo napait ti kape. Agkape akakastoy. Aray! Na. Arinteng! Ay, umay ka manin makikapay. Amok nga isot ti kayat mo. Ayaw mo nag ako na paray. Ay, ala, agtiplakan. Tanay, ada na panan ni Banang. Ay, ado umay ko ibagaking ka paray. Di mo kunain nga damanan natakaw di balayaw. Ay, saan aday ta? Ti umay ko ibaga. Anyang karon. Umay ko ibaga. Nagapit kami manay ni Tirek. Amom, numano akaban. Manaw. 5 akaban paray. Kat gaputan na libtak ka, Kapitan. Kukuha mo, di may sa akaban. Ay, mayat ay, mabit lang. Ta itimpla ang ka itikapim. Agtugaw ka dito. Alam! Bumawi ka, tatabadong. Tainton na minsan, kita ang pay anaimbag ipasama. Sakbay nga ikali report, kini Kapitan. Ala, sigay! Dinan, tinatibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.
Angkal, apa yang nakapanimid ka di tatawa? Awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga rod dito'y balayaw. Ewan Kahit, anya ko mati problema. Problemam ti awan naglutaw. Saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Kwa, mabuti nga amaturo nga may sa itirabi. Anya! Unay ka mo tananggal. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alalya. Alalya? Awan ti alalya, anggal. Diyan nga awan. Sige, tapno saan ka ngagbutang. Umay kanto kaduanin ton rabe. Kasano nga ti panagrundayaw? O di baon mo pa ilang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, ay tani, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, anggal. No siyak, saan ko akabutang ti alalya? Tasan na pudno dayta. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Nyapay ngay. Kana pa nagbakasyon Ay katag may sangarod ni parinting dito balayda. Sapay adda taktakrot na. Anya? Dayta kumpare ka kapitan. Takraw? Wad, di mo la ibagbagan iti sa balay. Anya kumangay ti kabuting na. Alalya. Pirme iti buteng na iti alalya. Laklakayanin, mamati pa lang iti alalyamay. Kano iya barangay hall, adala ang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abut-but nga, nukas ta. Ay, ship! Ada pasaheros mo. Mantamag pa ilang agluto iti pangaldawan ni Uncle ka utungan. Ay, aglot-loto ka gaya. Wala sang pa'y matyagururay nga pasaheros mo, ship. Ay, saan pa'y mo't analuto dito kanan ni Uncle tungan? Sayang di mo ilugan da jay. Nagpudaw pa'y mat nga long hair nga ababat buok na. Ay, sika pa'y lang ti mangitulod tungan. At yang harod agsumbangher pa nga kalid na. No umisam kat ay na. Agparang jay dua nga kalid na. Nagpintas! Anya ngay nga raud. Panawak dito lutlutwak tungan. Ay, mabisin na kung kwa raw. Oh, Ay, sos. mabisi na ni Uncle ko tungan. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga dati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tungan. Ay da. Ay, nalpas akong anagan. Tarak nantikin na rin. Nagmayat ti agilad. Siyak pa iti agi kalun ko ni tinanganan ta. Ay, sumudad tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na. Siyak pa iti agi now. Una. Kasto'y tumanin inton rabe ay. Ay, win. Tani, awan pa lang yan time. Di sana ko na makapagpasada. Tasikan ti asikaswag. Ay, bayan pa lang dita. Pasada. Ay, sayang din napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado dita napipintas ababalasan. Ay, tingkagin nak. Maturog akpay. Rigan nak tumanan. Inton madamdama. Ni Uncle mo nga, kwaraw. Nakaturog adagos kalpasan na nangan. Ay, nagmayata, tibiyag na. Siyak ti aglut-luto iti kanin na. Siyak pa iti parainaw na. Nagsenyorito mo tayo. Inaggumatang iti kapi ka na sukar. Tay timpla ka no iti kapi na inton makariing. Ay, agasim nga, dahil tapan lang asikasong kingkwana. Angkel ko nga raw. Kasi mo't ano ang mga sikaso kingkwana. Kaduag pa iti rame ay tamabutang ka no iti alalya. Ay, awanan ti pagdawatak iti bugoaw. Nagado dita, akaaruba, mabalin mo apagdawatan. Ay na, nila ang Maribanang ti mangmangtad iti bugoaw. Naimutan dagiti daduma akaruba. Ay, una niya. Awan gayam ito ni Maribana. Ni ko mamari ko anang ngampulaws adi na kayat ti agpadawat da di ako maray. Takayat na, puro ginatang. Uwin ata negosyante nga raw. Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay. Kit mabaling ka mga agsida iti naimas.
Ada kwartam, ngay gatang mo itinaimas. Nagkapoy ka na ayatuyan. Usar mamuday tanunot mo. Bayam, tasyak tagdiskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay basta siyak ti makamaw. Aguli magkalaan ka de. Rabiin ko raw. Unang gail, isong agsilawtan. Pagsilawam amin asilang tamabuteng ak no nasip nga. Anya day choy. Nangag mo dya karasakas. Awan mo't nangagkuang gail. Kadno ada. Isong samot dya al-alya. Maturog ka kitdain. Ada talaga. Di mo mangag. Ha? Ay, denggak man anay bag. Ha? Dangag pa siya. Ba't ka nga ada al-alya awan port? Anya nga iti aramidan tananggay. Ay akumutan. Dito'y tan silid. Santan arom-romwa. Ay talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang kay. Di ka natagari. Ang mga mangag nakakit umay dito'y silid. Kasta unay ti nervyos na kita gulitag. Ita, tanakakumudan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwag. Haddan si damay, kinituyang kao. Ang gali. Nagkikiyak mo tindag iti manaw. Huwag na raw. Al-alyang tati manok da jay. At ang sama tagtiltiliw iti manaw. Al-alya ati agtiltiliw. Ay, kurag. Agkumot talaga. Saan samat nga alalya dahi diyang gail? Di mo ipilit. Al-alya. Kasalamat nga mi nagtiltiliw iti manaw. Uray denggam o. May al-alya lang ta. Nakabutbutan. Makapaderbiyos. Nakitam jay bagbagam nga al-alya dita balay da kapitan. Ship. Saan ko nakita? Ngam nangig kautungan. Ay! Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manaw. Ay! No adya karasakas kan kiyak ti manok. Al-alya datan. Isumot ti kunan ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kamin Amangan mat no saan gayam nga al-alya nga diyata. Alalya. Isumot ti kunan ni Uncle Kaw. Suruam kiti ni Uncle Kaw kat lakalakayanay. Sa bagay Kan isupay ti kapitan tayaw. Saan kakit din na mamati kan kuana? Ay! Uwan gayam niya. Ship. Mamati ako. Pampanunutak lambat kami. Anya ti pampanunutan tukan. No, apahimat nga mamatian ni kapitan iti al-alya. Apay, no kapitan. Saanan arumbang nga mamati iti alalya. Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray al-alya. Manungat ang aldaw ay nga awan ni Maribanang maray. Makalawas ka no. Nasaya at mat ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay ngay, kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagtawatak iti bugko aw. Makapaikawa, no awan ni Maribanang. Uray ni kapitan, sigurado ang maikawa mo. Adamon di kwaro ka mangluto iti kanin na. Agasam manday ta apadang dongo ni kwaro ka ni kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray. Umay kula damagan no kano nga agsubli ni Maribanang. At si daan niya o kanibadong mau. Ay, manok ti si daan may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y agparis akaray kay. Tengag kando apayak badaw. Si daan tamanan inton bigat. Nagkunaking ka, mangibati-bati ka. Si daam amin ita. Anya nga iti si daan ta inton bigat. Saan ka talagang agpampanunod niya? Mapanak manin agtiliw iti manok ni kumparik ngayon tinga. Ay sos ka na yun ang muton. Kasano ngay numaamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit permay ti buteng na. Pag-arop ng al-alya di mangmangag na akyak ti manok.
Ay, takrot gayam talaga ni Kapitan. Pirmi iso amayat at akawan. Sumipngat pa lang. Maturog kan. Uwin nungay umay manan di al-alya. Ayunan niya. Usar mamaday ta panunot mo. Uray once in a blue moon laan. Sige angkal. Maturog tangarudain. Sapay kumata sa adat nga umay di al-alya ita arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay. Adamanin nang ko akarasakas. Unang kal. Nangag kumay. Andiyan kay, mamatikan nga ada al-alya. Unang kal. Talaga mamati akaon. Adamanin nang ko. Agkumutan ang kal. Unay mo day ta nga al-alya. Maruwamutin. Ti ko nam kitay. Awanan bain nga alalya. Ayun. Napuskol kit diti pa nagrup-rupa day ta nga al-alya Anya nga tinapasamak idirabi Ship. Tako nam nga nagsubliman ng DJ al-alya. Nangagmi man ti karasakas na. Kan kiyak ti manaw. Ay, makapanervyos at talaga tungan. Ay, agnervyos kayo. Kahit, agnervyos ka mo Kasla saan mat nga makapanervyos. Apay saan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti al-alya. Kasano nga, no? Saan mat nga al-alya dyan nangangiyaw? Surwa man ni Uncle ko Kapitan kunak Mike. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw? Anya kumangit itakawon na. Kataan nyo no nya ti, mabulay na nga takawan iji bulay ni Kapitan. Tinalian mi mat ana imbag ti tawakan ridaw. Kasano kumamakastrak ngayon agtatakaw day jay. Ijay lang ayaw nagtibulay ti mabulay nga pagtakawan na. Kat no nag-adu ti tarakan ni Kapitan nga manok. Ayun anya. Naglulok magpay pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na pa'y binilbilang dagiti tarakan na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni Kapitan. Pangay sardeng ka. Kut nakadupay yung manok ti parinteng. Kaya't mo asawan, ibo sa mamay. Ay, gito mo na. Nagmayat nga rin ti mapanagtakaw iti manok. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una yan, iti panagkumo na. Ay, agasam mo jay talo ang manok ko nga iti napukaw. Ay, kunakmat kan ka nang Kyle. Saan nga alya di mang mangagtanga karkarasakas iti rebe eh? Diag tatakaw iti manok mo day jay. Anya nga ti arami din ta. Rumuarta iti rebe. Ay, sikalaan, mabutangak. Duhata katiliwan ta diag tatakaw. Pangurin ta adagos ti gurong na. Nungay al-alya. No alalya, o dito maray ta. Ay, pigpigir pa'y matituman ko. Nakabut-butang ngamin. Ako rin makangkang. Takaslad namang mangag kong harimpadal. Diyan sabot al-alyan. Rumuarta, tapno mamuan ta. Kat pangurin ta ti gurong na no asino manday ta. No, al-alya. Dakasun. Sintain da kakin nito yagaw. Iso asaan ka na tagaray. Tagdiritso kay di kasirula. Pangura man tigurong nanggay. Anay ka. Samit pari pa daw. Si kamot ti al-alya. Apa pinangor na mo dun paray. Una, minual alya. Agtatakaw magkayam iti manaw. Ay talaga aloko ka paray. Pirmi anirvyos ko. Tati amok al-alya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi. Ay, pakawanan lang paray. Anay ka. Gunggunam day ta. Kaslakan tumangamin al-alya talaga. Ay namare. Makapakatawa launay dito yung pakitam kanyak abidyo. Kunak ka, nagkatawa ka. Ay, sa anak ama nagkatawa. Ngam day tayong pakitam abidyo ti talaga akinatawaak.
Oh, ipakita manengkeng ka. Wen, Maray. Ngiti katawan yung nga kumay. Umay ka, kwarog. Takita day ti katawaan mi avidaw. Wen, kita matap nagkatawa ka man. Jak pulos nagkatkatawa ita alawas. Gapo iti kakaasikaso kinanggal inteng. Ay kita day ti video atap no aglak kamarta. Ipakita man kan kwa na, Maray. Ahap. Kita maun. Kita man. Kunakun ka. Anya, naikatan ti stress yaw. Ay, una hindi tabi jaw. Tunggal makitak da ita video. Kat talaga nga agkatawa ah. Ibaon ka lagi matang ije tirsi na iti asin ko araw. Nagbayag ka! Kasanaw kat aday pakita ni Nana Tuyang kada kami abijaw. Makabakatawa. Ha! Kat manungay nga oras ang nagkatkatawa kayaw. Ay, ipakita ba't kan ka tap no agkatawa ka may tangkail. Jak man lang makakatkatawa apulos. Impasa kanyak ni Nana Tuyang. Ah, Mabit lang nga ti ipakita. saanan. Sayang ti oras. Asinam kit din jay lut-lut wa mapinanawam. Aw, buyam dito abidyo ang kail. Buya man ngagpaiso. Ha! Makapakatawa nga agpaiso. Tumot kan ka. Kaya ko nagkatawa. Iton madamdaman ton ti panagkatawak ta mabisina kon. Kaki di agluto pay. Ay, wanang kail. Nakita mi mat akatawa kayo akatawa jay tersina ni Nana Kwanang, Nana Tuyang. Ay, won. At dagayang video akinat katawaan, may. Ha? Ay, mabalin ka di buyak mat ita abijaw. Tapno katawa ak may. Day taoy. Puya, Ha? Ay na. Nakakatkatawa talaga. Lustam, agawid ako. Ha? Ay, ipasa mamat dito yung silpong ko. Tapno at damat katkatawan, may kabayatan ti panangururay, may iti pasahiros may. Si Mangput kan ba daw? Ayun na yung tirigat ti panagbiag aya. Kasangsangput mo pa ilang. Kastan ti bagbagang. Agsin na ay kapay. Makapaliday gayam ti bihag. Ay nasan ka kading aglidliday? Umay ka, aday pabuyakin ka video. Ay, tila ibagbagam mo to yan. Ay sos, no makitam da dya video, sigurado nagkatawa ka. Pag ko na magnay. Nagkatawan to pa'y ni Kumarik Akwanang, pati ni Kwaraw. Kasta unay ngalag na. Ay, awan ganas ko nga katawa ita. Naperdi amin nagitimulak ka na teng. Iso nga rod abuya day ti a video, tap nurumag sakti biyag mau. Ay, ayan na. Ahap. Day taoy, buya umaw. Anya ko mati makapakatawa di tangay. Na, saan ka nagkatawa? Ay, kasano nga tadagitimulak ka na nga naperday. Nga po ititika gaya. Agkatawa ka mutin na ba daw? Ay, jak kaya tagkatawa. Pilitin na kiday. Apay nga, idakwaraw kat nakipagkatkatawa damay, idi nakita na dahito abijaw. Si kalaang ti saan na kaya't nagkatawa. Ay, saan na makapakatawa na ita? Agkatawa ka wano saan? Saan? Pilitin na kiday. Pues, no kasta nga raw, agloto ka iti kanam. Kaya't mo asawain, saan ka pa yan nakalutaw? Sanak nga agluto, aging gasaan ka nga katawa. Ay, di nakpilitin ko naktuya. Pues, no talaga adi mo kaya't nagkatawa, ipabarangay ka. Anya, ipabarangay na kan? Apay, dakala pa ka basulak iti sana pa nagkatawa ya. Mayat no katkatawa tayo niya. Mayat. Apay nga katkatawa kayaw? Ha? Hey, katkatawaan mi dito himpasa ni Nana Tuyang abijaw. Ha? Ham ka diyang kail. Ay, urajak buya ita, kinatawa akong day ta balay. Aywan gayam tayong pakita kun kan kail. Itatada tayo dito barangay hall. Sumardeng kay ako manatawa, ah.
Apa pagsardengan na kami? Makakatawa Kaya't kami. may nga rutiyag katawa. Magpasokap. Nagragsak to, nagkatawa, kapitan. Ibawal ko katawa dito barangay hall. Apa ngay, mate? Kagawad ko nang. Apay, kapitan. Apay katawa ka man. Ay na, kapitan. Aging gaita, katawa pay lang, deja impasa ni Marito, yang abidyo. Ay, isurat mo di tadakil apapel, bawal tiyag katawa dito unag ti barangay hall. Ah, Nangag mo, Chip. Apa ngay mo tangkay? kaya't mo asawan, kapitan. Bawal tiyag katawa dito barangay hall. Nalawag tinangagyaw. Wala, nugastati kunam. Kasano nga yan? Bawal gaya man tag katawa dito barangay hall. Kay, ejay tayon ruwar ang katawa. Unay ka mo tananggal. Anya nga klase ti lintag ti bawal nga katawa iti barangay hall. Kasanaw kat amin sa atawi jayan, kat katawa. Ni sekretary, treasurer, amin akakagawad kat kumanatawa da. Ay, di ka makapagsisyon, katawa. Kay, adda nga rod kat katawaan da. Ay, adakan awan, bawal! Kat makipagkat katawa ka nga minin Ibawal ko nga ron. Siyak pa'y timang tubngar. Kasano nga dagiti saan da malabdan ti katawa? Agmultada, 500 ti first offense. Anya? Second offense ka, sangaribaw. Ha? No third, 1.5. Oh. Una yan na nagngina. Ito'y talaangin ruwar, ti barangay hall nga katawa, Chip. Unin na. Nagasong nga iti bayadan ta. Numatiliwan datan ni Uncle nga katawa di taunay. Nah, di matataba nung dayta umay. Mapanidya bangkag na dayta. Da magkukat na perdi amin na mula na. Ay kat ayaban ta tapno makipagkatawa ka data. Tataba daw. Dumagas ka pa imiait. Yakayat, awan oras ka. Umay kan. Malipatam ti problema no umay ka ditaw. Yakarod kayat, di tagpilitain. Umay mo buyahin dito makapakatawa abijaw. Ay, sana ka makakatkatawa. Nagseryoso ka matlaon na yun, tataba daw. Uy nga raw. Ni, napanmutan. Sana balay. Dua talangin nga katawa. Kinat katawak at talaga dahi abidyo nga impakita medikal man, Maray. Amin tayaw, nagkatawa, Maray. Katalaga mat ngamin ang makapakatawa. Ngam ni badungkaw, saan ang nagkatawa? Apay ngay, Problemado nga may. may mayat no problemado. Katawa ta. Di na nga ron kaya't. Oray siyak tupay ka problemado Awan igatang ko itila ko. Ay agkatawa ta. Ay kauna. Ay, Maray. Adda ni Kapitan dita barangay hall. Kaadda apay aya. Mapankuman ireklamo ni badungkaw. Apay, inan ano na ka? Di na nga ron kaya't nagkatawa. Na, Ireklamo man kin ni Kapitan. Sakpay ti unaam nga si kaswan, Kapitan. Tasaan basta-basta dahi ti ireklamo ken ka. Sana basta-basta? Nadagsun abanag. Ay, makapadanag sa dayta. Anya dayta. Ni badungkaw. Sinaktan na ka? Inaperkat na ka? Kedel? Ay, sana mabaling nga ramidan na dayta. Nadagsan abasol dayta no saktam ti asawam. Sana kasta, Kapitan. Na, Umay ko ireklamo ni badungkaw. Gaputa di na kaya't nagkatawa. anyat ko nam. Di na kaya't nagkatawa. Oray pilitag, di na latta kaya't. Dayta lang, ireklamo mahal. Maruruda gayam. Napakatawak amin nun at tao. Ngam isaw, jak mapakatawa. Mga no problemado Ay, nakaasimot ni kumpare ka badung. Oray man problemado. Rumbang latang katawa. Alata aksunak adagos dayta imay mo in reklamaw. Ay, agyaman na, Kapitan. Talaga analibtak ka, Kapitan. Ay, aguri ka. Kitakman, katkatawaan nyo abidyaw. Kaya't mo magayam tagkatawa, Kapitan. Siyempre naman Aha.
Oh, atoy, kapitan. Daytoy. Ha? Makapakatawa. Kunak tumod ka. Uray siya, maisurot at maninggang katawa. Agkatawa kayo mo dito yung nagtibarangay hall. Umay kamutun, marikwanang. Tapno talo tayo nga ang kakatawa. Ay, jak kaya, tiag multa. Ay, wun gayam. Na, anya nga wun gayam, kapitan. Kwa, agmulta gayam ti asinuman nga katawa dito unag ti barangay hall. First offense, 500. Anya? Sige, agbayadak. Ay, sos, kasano daytan? Jak matamaw nga dagayam multa tag katawa dito unag ti barangay haul. Oh, papanan nyo nga Chip. Mapang kami kano ije irigasyon. Kami kitain ti padanaw. Kan pasyaran mi ti kataltalunan kan bangkag dito kabildatan. Ay, sayang Saan ka makapagpasada ita? Saan bay lang? Sikapay lang ti agpasada, John. Sige, Chip. Takasimat dagiti agbangbangkag, kan dagiti agtaltalon no awan danumda. Sige nga, Raud. Agkatawa ka lata, Ang saan ka nga katawa iti barangay haul, no di mo kaya timamulta. Ay, anyat mako na may paray ta adamot tendanom iti irigasyon. Ay katanya pa nga ti sa bali ang may bagak paray. Nalaos ti panagyaman ko king ka paray. Namuak a problema ti kinaawan ti danom. Wan paray. Isungarod nga uray no pilpilitin na ngagkatawa ni tuyang ka. Kat sa anak lata makakatawa paray. Kat no ibay nakainreklamo ijay barangay hall. Kat daytoy awagas ti napanunot ka tapno matulungan ka. Ay kat ita. Kaya't kaun ti agkatawa paray. Kasta, agkatawa ka. Kat agkatawa ka mag-ngaruti na paray. Ha? Ay, nagkatawa ako ni di last week. Ha? Tuyang! Tuyang! Nay, si Mangputkan ba daw? Naragsakang itan. Tadadanaw, may irigasyon. Ay, san ka man nga katakatawa? Nay, si kamot ita tinakakusilap. Kasano ajak ang kusilap ket awan bagas, awan mantika, awan asain. Awan lamin na. Ay, awan namin ba daw? Naibos amin naun. Ita, si kamot tinaliday. Kahit naibos nga rin namin naun, kaya't mo pailaan ang katawa. Handa ka di tao dita tersina ni Marikwanan. Kini Marikwana ka, apay aya. Kahit mapan ka dita. Mumutayin, tikat ko sa wine.